guys. So makita na po karon guys. So nilakaw ta atay ikuan ibali magbuhatag content guys. Nagbuhat na ko guys. So inani na natabo guys. So moadto dita sa usa ka lugar guys nga nindot kayo. So adto na ta padto. So inana aton tanawon karon kung unsa ka kuan. So inana ni sa guys. So tanawa ang nahitabo guys is napadung patangad to. So naatay adtuon karon. So by the time nga maabot na ta didto, so makita na to o unsay update dito naglapitan nga lugar. So kini nga lugar guys, dili siya noon, di po ni popular kayo nga kuan ba nindot siya og matan-aw na to. So kita na to karon. So diri dapita mao ni atong giagian nga daan, di ba? Kung nakita ninyo unsa ka kuan, unsa siya ka. So inana na guys, unsa siya kalisod agian. Pero diri dapita guys, makita po ninyo sa unahan is grabe kanindot diri sa palibot sa mga kahoy. So wala ni siya matandog. So nindot ni siya, naka-preserve ni siya sa atong palibot. So maoray nakaayo ang dapita kay naka-preserve ni. So makita na to guys. So padung ta didto. So makita na to kung unsa kanindot. Og dito dapit nga portion guys, dito mauna dito ang balungag proper. So nindot sad kaayo. So makita jud nato, di ba? So inana na siya. So karon agita diri guys, so atong agianan lisod-lisod. Medyo lisod pero di ara. Nindot siya. Nindot ni siya nga lugar atong adtuon. So sa next nako nga video guys, naapad jud ko lugar nga content nga mangita kog place nga nindot. So paabang-abang lang ta mga guys kay so naadi ay naguling po diri guys. So giuling ni dinhi guys. Mao ning ulingan. So nakita na to guys, naapoy nang uling diri. So makita jud na to nga nag-asupa ang ulingan. So inani sa ding ang mga panginabuhi diri dapita guys. So daghan nga manguling para pod makakwarta ang mga nagpuyo diri dapita. So inani guys, andin dapita guys. So naka-preserve yun siya nga lugar, di ba? Makita man na to guys, di ba? Tanawa ni siya nga lugar. So ana ni siya guys. So karon wadto ta dito padung guys. Kay ang uban ani guys, kining lugar guys, ako ning kita ninyo nga nindot yun siya. So hope makita ninyo nga nindot kaayo. So diri dapita guys, makita na to kung unsa kanindot. So so kining dapita guys, ang atbang ani guys na karsada paingon sa balungag. So diri atong makita guys. Unya guys, mohapit pud ta sa kuan. So karon mo ni pinakalisod nga daan nga atong maagian guys. So naaday nanguling guys. So naghabwa na siya sang ulingan. So ato po ning interview guys. O pila na ni kasako yang nahabwa karon. So kinintawana guys, mao ni si Venancio, si Benz Camus. Mao ni makita na to guys. Inana ni ang panginabuhi sa mga pobre town guys. Pungko sa ulingan. Makita na to. Nawa guys. So daghan na ni siya nahabwa guys. So 40 pandaghan na siyang uling. Inana din yung paghabwag uling na 40 daghan na yung nahabwa guys. Makita. Garabi ni tawhana kakugihan guys. So makita na to. Inana ni kung manguling. So ang uban ani uling ka na siya. Uling nga ba ang banay nangul gamay. So inana ni guys. Tanawa 14 daghanang uling na habwa niya. Pila na ni kasako siyo? 34. So 34 ang nasuod na niya. So napay daghan wa pa masuod, moabot pa nig mga 40 siguro o 40 plus ba. So inana ni guys, ang kantidad ani kung moabot nig 40, so naasad sa 1,000. So dako puday kwarta ma kuan. So inana guys. Mao pa ni karon ang atong ikuan. Ako nga kasi wala pa ko kakuan kayo. So
hope Sunday makaadto tag lain nga lugar. So tanang nindot jud ang atong adtuon. Gani ni siya panginabuhi diri sa pobre pero nindot ni siya dapita guys ay makita na to naka-preserve sa ato nga kuan sa atong kanang surrounding. So ang mga kahoy preserve jud siya, wala jud siya kuan. So kung gamiton sa tag-iya by the time nga magpagabas ang tag-iya, so sila pod ihatag ra po na sa tag-iya unya ulingon po na nila. So inana na guys. So daghang salamat. Thank you.